Yo to Basla. Shout out kang Orbel Bakita. Ug kang J Agudo. 16 bars para sa mga hilabtanon. Pagbago na mo uy. Yeah. Hangtod karon nagpabilin nga matinud-anon sa kaugalingon bisan pa og dagang hilabtanon buot-buot wala baya nimo nakapakaon gilubong na nimo nga butang ilad yung palahon na usab na ang tanan batasan ra nilay wala sigig pinamay pero ang tinud-anay banga oti amo na ipadayon para ba ang pagliraw sa himantayon nga mata wa ka atiman sa dagkong mga muta bisag wa makuha wa uroy mo mga buta labaw pas adik nagdako lang mga huna-huna epekto na sa sigig ka og bula-bula o di ba na lapas nakastunga-tunga mga nangaon sa ginadili nga bunga ug wa mo kauyon hala sige patya pero kung nasuya kapag himog imong kanta. Yeah, 16 bars to Basla. Peace.